kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kamong tanan? Sa pangalan sa PDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, kinasing-kasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining sukatakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kinang inyong alagad sa kangina ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong nahimutangan o uban sa natagtag sa ka mga reduced aron sa ingon niya na mo inyong magamit ninyo nagaron sa pagtuon nato sa mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung aduna may mga referensya nga among pagabasahon kana ginabasa namo aron dili pagsupak sa Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga mapatalingugan dinhi sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 hulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag Sabado. O sa teleradyo sa Ronda FM sa Kidapawan, mabatian kini nga programa sa oras sa alas 5 hangtod alas 6 sa gabi matag adlaw nga Domingo. O kini hiyo na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Louie Dunyas. Ug ako sa Arturo Saltarin. Kinusab si Ronica. Kumusta kanyo mga kagalahan kay Ksunan? Ako sa inyong alagad sa kangina, Evangelista Brother Renato Tumandan. Aron di sa paglangay, hatag ko sa kauban ng ministro. Kinausap yung Brother L. Brian Paderon. Kinausap si Brother Bobby Arado ug gihatag pa nako sa kaministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan o kaigsunan? Kiniusap si Brother Romy Rama. Kamus katambaya yung nasab karon sa pagkatod kaninyo sa kamaturan aron magapadangat ka na to ngadto sa kaluwasan. O karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tima. Ninihiyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa dili pa tamo adto sa unahan at binabati po natin ang ating pinakamamahal na General President and Founder ng ICAGC, Ma'am Lilia Tuonan, ang sausab siya sa sakop sa PEDM o binabati po natin ang General Secretary sa ICAGC, Ma'am Lisa Soba. O ginapangumusta nato ang atong Legal Counsel, Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo diha. O nining higayon na karon ang dili pa tamo adto sa unahan hisgutan sa nato bradani ang bahin sa PEDM kung ano ba ang sistema sa PEDM kung magisgutag legal nga pamaagi bradani sa hisgutan nato ang PEDM. Ang PEDM, Brad Macarayo, registrado kini sa Securities and Exchange Commission kaniadtong Marso 6 sa tuig 2024. O kini ang mga katuyuan nini nga maong pagtulunan mao kini ang nakasulat sa atong bylaws nga kinahanglan tamdan kini sa mga kauban nato nga mga ministro aron masayon sila kung sa gid ang katuyuan ug tumong sa atong pagtulunan. Aron pagpadayon atong susihon ang iyang registration number nakasulat kini sa atong registration sa Certificate of Incorporation nga 2024-0301-003-03 mo kanang atong registration number sa pagtulunan sa PEDM. O ang katuyoan nini mo ang pagpakailap sa espirituhanong pagtulunan nga diha sa Espiritu Santo pagkailap dinhi sa pagtulunan ug pagsalig diha sa Espiritu Santo mo kanang usa sa mga katuyoan ug pagmugna og mga buhatan sa naglain mga dapit mga chapters nga kutob sa mamugna sa atong mga kauban nga ministro ug mga misyonaryo ug mga misyonarya. Busta mo kana ang katuyoan sa atong Juan Brad Macarayo ug ang pinaka-importante ni sa nga aspeto kaning itawag membership qualification nga adunay maayong baruganan diha sa katilingban ug nagbaton sa kinaya sa pagigangay ug pagsinabtanay sa ubang mga relihiyon. Okay. Muna nga ang pagtulon ang PEDM usa kini ka rehistrado sa gobyerno sa Pilipinas ug ang katuyuan mao ang pagpakailap sa pagsalig
sa tao diha sa Espiritu Santo ang usa sa mga katuyuan ug ang paghatag, pagtabang sa pagtambal sa mga nanginahanglan sa espiritual nga paagi sa pagtambal. O ang atong paghisgutan karon, labi na ang dagan sa atong panahon karon, nga daghan kita nga mabati sa mga balita o kabahin kana sa mga nakasulat sa Biblia, kay ang gisulat nga mga panagna sa Biblia walay bisan usa ka kudlit o tulpok nga nakasulat diha nga masayloan ang tanan mamatuman ug pagatumanon ang tanan nga mga gitagna sa Biblia matuman base sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero atuan nato ang Biblia. Ang atong Ginoong Kristo mismo nagsulti sa dinhi pa siya sa kalibutan nga ang gikudlit nga naa sa Biblia gisulat gibutangag tulpok, kanang tulpok nagpasabot matuman. Diha matuman ang tagna nga nakasulat sa Biblia bisan pa sa kasuguan. Naaba sa Biblia, mabasa nato Brad Renato. Adunay mabasa Brad Makarayo. Ito pagbasahon sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 18. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang ka kudlit o usak tulpok niini hangtod ang tanan matuman. So sa nabasa sa nakasulat sa Biblia kana ang prueba nga giingon sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan nga samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan sa kakudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Nga kung unsa kanang gikudlit butangag tulpok mao kana ang pagtuman mga panagna nga nakasulat sa Biblia nga ang tanan nga nakasulat mamatuman sa nakasulat sa Biblia. Doon na bagyod kita'y pruiba ni Ana Brad Jordan. Adunay gyud kita mabasa diha Brad Makarayo ug ato lang pagbasahon diri sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa gipadayag sa iyang kapitulo 1 bersikulo 3 mao kini ang gipahayag sa Biblia ang nagaingon. Bulahan ang nagabasa og ang mga nagapaminaw niini nga sulat. Kung tumanaw nila ang nahisulat dinhi kay ang mga panagna dinhi hapit na may tabo. Busa, bulahan ang mga tao nga nagabasa og ang nagatuman sa mga nakasulat kay ang tanan nga tagna diha hapit na mahitabo o hapit na matuman. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, base sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Ang mga gilatid sa Biblia o gisulat sa Biblia nga mga tagna dunay katumanan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Usa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, naghisgot siya sa dakong kasakitan nga mahitabo sa tibuok kalibutan nga kana wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Asa ang pruiba nato nga mabasa diya sa Biblia, Brad Art? Nga itong mabasa din sa ang puriba, mabasa na to diri sa Mateo sa ang kapitulo 24 versikulo 21. Ingon ani ang atong mabasa. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, muabot ang dakong kasakitan giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na ang nakasulat sa Biblia, mo na'y dakong bantayanan ang giingon sa atong Ginoong Kristo nga dakong kasakitan nga mahitabo ug kana kung mahitabo dili na mahitabo pa pag-usab base sa nakasulat sa Biblia. Sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan,
naghatag ang atong Ginoong Hesukristo. Doon na siya gihatag. Naghatag ang atong Ginoong Hesukristo og mga ilhanan nga mahitabo og ang mga ilhanan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Nangasaksihan na nato karon Pradani, doon na bigay prueba nga ang atong Ginoong Hesukristo naghatag siya og mga ilhanan sa dili pa moabot ang dakong kasakitan nga iyang gipasidaan nga sa Biblia matuman kanang mga panagna og ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Klaro kayo ang mga gisgutan nga kasakitan nga may maguna sumala sa pahayag ni Kristo. Kung ibasa sa kauban nga Mateo 24:21 at paubos pagbasa sa Mateo 24 versikulo 6 versikulo 6 ang pahayag. Kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkailaing mga dapit. Kining tanan mao may sinugdanan sa mga kasakit. Usa klaro kayo ang gipakita nga ilhana sa atong Ginoong Kristo nga kanang kasakit nga gisgutan mo kana ang gubat nya kagutom ug gingharian nga batok ka gingharian, gutom ug mga nagkailaing mga dapit, mga linog mo kana ang mga kasakit nga gisgutan. O kanang mga linog nahitabo kana bago pa lang nahitabo katong nahitabo nga linog sa Russia ang isunod ayon ang tsunami o sa uban pa nga dapit nga nahitabo ang linog o aduna dayoy gisulti pos atong Ginoong Kristo nga gutom nga mahitabo sa nabasa sa Biblia o ang gisulti pa yun sa atong Ginoong Kristo ang panaggubat sa nasod batok nasod kana nangasaksihan nato sa mga nasod nga nagira sila. Nagubat ang nag-inkwentro ang matag nasod sama sa Ukraine o sa Russia, sama sa Israel o sa Iran, sa Hamas o sa mga nasod nga gika-inkwentro sa Israel. Sa nabasa nato sa Biblia, ningon ang atong Ginoong Kristo, dili pa kini ang katapusan. Kinahanglan kini mahitabo. Ingon din atong Ginoong Kristo, sinugdanan lang ni sa dakong sinugdanan lamang kini sa mga kasakitan. Ang mga kasakitan, ang gisulti sa ato Hesus Kristo, masinatian sa tao matag karon ug unya. Pero dunay pinaka kuyaw. Kanang giingon sa Mateo 24:21 ang nagsulti atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan nga wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Sa gibasa ni Bradani, sa Mateo 24 versikulo 6 hangtod sa versikulo 8, nagisgot ang atong Ginoong Kristo, dili pa kini ang katapusan. Doon na gyoy katapusan. Nga kanang katapusan, nagpasabot ang atong Ginoong Kristo o gitumbok sa atong Ginoong Kristo ang dakong kasakitan. Susihon ta man naon niya pag abot sa unahan. Kung unsa nang giingon sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan. Pero sa dili pa na mahitabo, makasinati kita og mga para sa atong Ginoong Kristo ginagmay lang kinahanglan mahitabo na kanang gitawag nga mga panagubat nasod batok nasod unya sa diha nga mulala kana o mulungtad og dugay apektado ang mga sibilyan. Dunay kanihit sa mga pagkaon, so mahitabo ang gutom base sa nahitabuan nga mga nasod nga nahitabo ang gira. Ingon ana sa plastada nga nakasulat sa Biblia, dili gina siya malikayan. O doon na po tayo, mga nangakita pong balita nga dagkong mga kadaot nga nahitabo tungod sa bagyo, tungod sa makusog nga mga baha. Pero sa balaang kasulatan, tipik ka na sa gitagna sa Biblia nga magsunod-sunod ang mga katalagman sama sa bago pa lang nahitabo dito sa Luzon nga nagsunod-sunod ang mga bagyo. So dunay mga dapit nga landslide na hitabo o doon na po'y mga ang uban grabing pagsaka sa tubig. Ngun ana nga sistema kabahin kana sa gitagna sa Biblia nga mahitabo ang pagsunod-sunod sa mga katalagman. Doon na bagi kita'y pruiba na Brad Rome? Doon na gyud Brad Makarayo sunod-sunod ang mga katalagman sumala sa nakasulat sa Biblia. Nga itong basahang na Biblia, kini ang pulong sa Dios. Dini sa nakasulat sa Ezekiel Kapitulo 7, versikulo 5, ug ikama nato sa 26. Ako ang Ginoong Dios nagaingon, muabot ang sunod-sunod nga katalagman. Muabot kanila ang sunod-sunod nga mga katalagman ug
mga dautang balita, mangayo silag mga mensahe gikan sa mga propita, apan wala sila'y madawat. Dili na itudlo sa mga pare ang bahin sa kasuguan o wala na usay mga tambag gikan sa mga tigdumala. Sa nabasa sa Biblia, mauna ang prueba nga adunay mahitabo nga magsunod-sunod nga mga katalagman. Mauna nga usahay nahuman ang usa ka bagyo, naanapoy mo sunod nga bagyo. Ingon ana nga sistema. Mauna nga sa nakasulat sa Biblia, gitagna na daan, gisulat na daan, mahitabo yun na. Kay ilahanan ka na nga nagpadulong na kita sa gitawag og katapusan nga mao kana ang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga kung unsa kana masayran tana pag-abot sa unahan niining atong tapi karon nga gisgutan niini karong higayuna. Ato sang susihon pag-abot ni anang panahona kanang dakong kasakitan bisan pa unsa pa ang posisyon sa tao. Munay giingon nga makatagamtam ang kalibutan ang yuta sa grabe ka kasakit. Naaba sa balaang kasulatan mabasa nato Brad Bobby? Og naa jud mabasa Brad Macarayo sa King James Version, Sa Sophonias, Kapitulo 1, versikulo 14, kama sa 18. Ang dakong adlaw ni Jehova, haduol na kini, nagahaduol na ang og nagadali ang hilabihang gayud. Bisan ang tingog sa adlaw ni Jehova sa makusganong tao nagasinggit didto sa malapit na gayud. Oh, sa mapait gayon. Mapait Sa 18. 18. Ang ilang mga ang salapi og ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot ni Jehova apan ang tibuok nga yuta pagalamoyon sa kalayo sa iyang nagpanga hugyo Sa pagpangabubo. mga bugho kay tibawon at tibawon sons niya o tapuson niya ang makalilisang gayon alang sa tanang mga nagpuyo sa yuta. Oh. Sa nabasa sa Biblia sa bersikulo 14, bisan pa ang kusganong tao musinggit didto sa mapait gyud. Unya sa 18, pag abot niya ng panahon na ang salapi sa tao ug ang bulawan dili makaluwas sa tao. Pag abot sa adlaw sa kaligutgot, unya ang yuta pagalamyon sa kalayo sa pagpangabubho sa Dios og tibawason sa Dios, tapuson sa Dios. Sa makalilisang gayon silang mga nanagpuyo sa yuta. Pagbasahon ka na sa King James Version, si Buano ang gibasa. Pagbasahon sa King James Version sa Tagalog, giingon na kana sa Sifanias 1:14 kama 18. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na. Malapit na at nagmamadaling mainam sa makatuwid bagay. Ang tinig ng kaarawan ng Panginoon ay makapangyarihang. Ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Sa nabasan nato sa Biblia, pag-abot niya ng adlaw, bisan pa ang gamhanang tao musinggit sa ilabihang kapait. Sa 18, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy sa kanyang paninibugho sapagkat wawasakin niya, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Sa nabasa nato sa Biblia, usa ka na ka mahitabo nga nakasulat sa Biblia bisan pa ang salapi o bulawan dili makaluwas sa tao pag abot ni anang panahon na ang kalibutan masunog sa hilabihang kainit pinaagi sa kalayo. Sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan kana ang nakasulat sa Biblia. Pag abot ni anang panahon na mao kana ang gitawag dakong kasakitan. Bisan pa ang gamhanang tao mutyabaw sa hilabihang kasakit, mutyabaw sa hilabihang kapait sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og kanang panahon na
mao kana ang gitawag katapusan sa tanang mga butang unsa may napundar sa tao diri sa kalibutan. Pag-abot sa panahon dili mapuslan sa tao. Nganuman tungod kay nakasulat na kanadaan nga ang tanang mga butang adunay katapusan. Pati na, apil na ang kalibutan. Asa ang prueba, Brad Rudy, nga mabasa nato sa Biblia? Niya ang prueba, Brad Macarayo, sa unang Pedro, sa iyang kapitulo 4 o sa iyang versikulo 7. Apan ang katapusan sa tanang butang, nagkahidool na. Busa magmalinaon kamo sa hunahuna og batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo manag-ampo. Sa nakasulat sa Biblia gitin-aw nga haduol na ang katapusan sa mga butang. Sa gibasa niya ang King James Version, basahon ko ang pulong sa Dios sa 4:7. Hapit na ang katapusan sa kalibutan. Bisag diha lang takutob sa pagbasa gisusi nato katapusan sa mga butang. Sa gibasa sa King James Version, diri sa ang pulong sa Dios gibasa katapusan sa kalibutan. Mao na ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia base sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Ang tanan nga gikudlit, gibutangag tulpo, matuman ang tanan. Base sa nakasulat sa gipadayag sa ang pulong sa Dios sa 1 versikulo 3 gitin-aw nga ang tanan nga gitagna matuman. Hapit na mahitabo. Sa gibasa sa nakasulat sa Biblia, ang dakong kasakitan mao ang katapusan sa mga butang, katapusan sa kalibutan sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Sa nakasulat sa Soponias 1 versikulo 14 kama 18 sa gibasa kaganiha sa kauban nga ministro sa Cebuano King James Version, giingon nga sa 18 ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot ni Jehova. Apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pagpangabubuho kay tibawaso niya o tapuso niya sa makalilisan gayud silang tanan nga nanagpuyo sa yuta. Sa nabasa sa Biblia ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo tungod kay kining yuta o kining kalibutan o langit gitagana kini sa pag-abot sa adlaw sa panudya sa nakasulat sa balang kasulatan. May prueba ba gyud kita ni ana sa Biblia, Brian? May prueba gid kita, Brad Macarayo. Mabasa kini sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 7 padulong sa Ikama nato sa Gis Hanto 12. Sa 7, apan pinaagi mao surausab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo. Gipanatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. O mao na ang nakasulat sa Biblia pos og kaniyot. Brian, sa gibasa mo sa nakasulat sa Biblia tin-aw na sa nakasulat sa Soponias nga giingon nga ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo. Sa gibasa kay giingon tapuson sa Dios sa makalilisan gayud silang tanan nga nanagpuyo sa yuta kadtong mga tao nga nagbuhat katong dili Dios nun sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ug ang langit ug ang yuta gitagana alang sa kalayo sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot niya anang panahon na unsay may tabo sa langit ug sa yuta o sa kalibutan. Sige. Sa Gis, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ug unya ang mga langit magawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. Ang pagasunogon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Sa 11 sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagka kinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagka-Diyos nun. Sa 12 ang mga pagbuot o ang mga padali pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang mga kasugdanan sa kalibutan magatunaw sa kalayo. Mao ni ang gisgutan sa nakasulat sa Biblia sa Soponias 1:18 ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo.
Sa gisulti ni apostol nga si Pedro, giingon sa Biblia, ang kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit, pinaagi sa kalayo. Sa versikulo 12, nga giingon nga tungod niini pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit ug ang makasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo, sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia pag-abot sa adlaw sa panudya. Gitagana na ang kalibutan, nagpadulong na sa gitawag og katapusan sa kalibutan, katapusan sa tanang mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa kinahanglan nga pangandaman sa tao nga makita og naa siya makapaingon og makaplagan na niya asa ang iyang kasiguruhan pag-abot sa tukma nga panahon, pag-abot sa katapusan sa kalibutan, pag-abot sa katapusan sa mga butang sa atong nabasa sa Biblia. Tungod kay ang kalibutan gitagana og ang mga tao nga dili Dios nun gitagana alang sa gitawag nga kalayo nga mao ang mutunaw sa langit o sa makasugdanan nga ania sa kalibutan. Lakip na ang mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og ang sitwasyon sa kalibutan sa pagkakaron gihulagway na sa Biblia. Ngano nga ang kalibutan gitagana para sa kalayo, tungod kay ang kalibutan gihulagway og unsa ang ania sa kalibutan. Brad Louie, unsa ang paghulagway sa Biblia sa kalibutan kung basahon nato sa Biblia? Mao kini ang pruweba, Brad Macarayo, ang nakasulat sa Isayas kapitulo 24 sa bersikulo 19 kutob sa 20. Mao kini ang ipahayag sa Biblia. Ug ang basahon nato nga Biblia ang Catholic Bible. Nagunob ang kalibutan, nauyog og nasiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan dahubog, nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan og inig kapukan ini dili na kini makabangon. Basa na to, Brad Macarayo. Munay giingon sa nakasulat sa Biblia, ang kalibutan gitagana alang sa kalayo. Sa adlaw, sa panudya, sa mga alang sa mga tao nga dili Dios nun sa nabasa nato sa Biblia. Pagkapukan sa kalibutan dili na makabakod base sa nakasulat sa Biblia. O pag-abot ni anang panahona, gisulat na daan o gipasidaan na daan ang katapusan sa mga butang, katapusan sa mga tao. Lakip na ang mga mananap, lakip na, apektado pa bisan pa ang mga isda sa dagat. Doon na bagyod kita'y prueba nga mabasa sa Biblia, Brad Jordan? Aduna gyud, Brad Macarayo, ato la pagbasahon diri sa Supunya sa iyang kapitulo 1 bersikulo 2. Ug mao kini ang nakasulat sa Biblia. Akong pag-uton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Jehova, akong pag-uton ang tao ug ang mananap, akong pag-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulanan sa mga dautan ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Jehova. Sa nakasulat sa Biblia nga ang buhaton sa Dios nagiingon pagaut-uton niya sa hingpit ang tanang butang sa naong sa yuta. Munang gisgutan ni apostol nga si Pedro 4:7 sa unang Pedro, katapusan sa tanang mga butang o katapusan sa kalibutan. Giingon dayon, pagaut-uton niya ang tao, tagsa-tagsa niya. Apil ang mga maranap, pagaut-uton, bisan pa ang mga langgam sa kalangitan, bisan pa ang mga isda sa dagat, o ang makapangdulanan sa mga dautan, o pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta. Mauna ang gisulti sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa angay pangandaman sa tao o hinuktukan sa tao nga unta dili ta maapil pag-abot ni anang panahona sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia nga unta makadangat kita nga makabaton kitag kasiguruhan sa pag-abot sa katapusan sa kalibutan o katapusan sa tanang mga butang, sa pagkahagba sa kalibutan. Tungod kay kun ang tanan nga ania sa kalibutan mahimong mawagtang kini o dili na mapuslan pag-abot nga mapuka na ang kalibutan o dili na kini makabakod pag-usab tungod kay kini matunaw sa hilabihang kainit base sa atong nabasa nga nakasulat
sa Biblia nga gisulti ni apostol nga si Pedro. Doon na ba kita'y prueba sa Biblia, Brad Art, nga aduna gyoy nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan dili na gyud mapuslan? Aduna, Brad Macarayo. Dini sa basahon sa ang pulong sa Dios sa Isaiah sa yang kapitulo 24 bersikulo 1 ikoma 3 ingon ani atong mabasa. Pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan ug pati bulaagon niya ang mga pumuluyo niini. Kuma 3. Malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahibili niini. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Mamula Sa versikulo 3. sa bersikulo 3 Mao kini ang giingon sa Ginoo. Mo mala og mugahi ang yuta. Maluya ang tibuok nga kalibutan, apil ang kadung dungganan sa mga tao sa kalibutan. O ingon ana ang ato nabasa. Sa nakasulat sa Biblia, tin-aw na nga ang kalibutan sa nabasa sa Biblia, pagalaglagon sa Ginoo hangtod nga dili na mapuslan sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unya giingon wala gayoy mahibilin sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao na ang nakasulat nga panagna og gipasidaan-daan sa nakasulat sa Biblia, katapusan sa mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Katapusan sa mga nanagpuyo sa yuta, pero luyo ni anang tanan nga adunay plano ang Dios. Aduna pa siya plano nga aduna po'y mahibilin bisan pa nga ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo pag-abot sa adlaw sa katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan. Pero luyo ni anang tanan sa pagsunog pinaagi sa kalayo sa kalibutan o sa mga ania dinhi o sa mga butang ania sa kalibutan. Doon na pa'y jutay nga manghibilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia o ang kalibutan ang hinungdan ngano nga ipakanaog kana sa Dios tungod kay ang tibuok nga kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios sa mabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Pero Dani, para pagpruiba do na bagyod kitay mabasa nga ang tibuok nga yuta na ilalom sa tunglo sa Dios. Brad Dani? Aduna kita prueba niya na Brad Macarayo kan nakasulat sa basahon ni Isaias sa kapitulo 24 bersikulo 6 ingon niyang pahayag. Tungod niini ang tunglo mo'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nahibilin. Usa kanideng tunglo mao kini ang mulamoy sa tibok nga yuta bisan pa niya na adunay gamay o jutay nga mahibilin. Busa mauna ang nakasulat sa Biblia nga ang tunglo mao'y mulamoy sa yuta o jutay lang ang mahibilin sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Nindot kung makauban ta ni anang gitawag og jutay lang nga mahibilin pag-abot sa adlaw sa tunglo nga ibubo sa Dios dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta o dinhi sa kalibutan. Unsa ba ang tunglo o ikapilang tunglo Bradani ang musunog sa tibuok nga yuta o sa tibuok kalibutan kalakip na ang mga tao nga pagalaglagon sa Dios ni anang panahon. Subala sa version sa Biblia nga Bugna version sa kapitulo 11, Bugna 11 bersikulo 14 ingon niyang pahayag. Mingagi na ang ikaduha katunglo anya karon ang ikatulong katunglo moabot sa madali busa ang tunglo dayng isgutan ni Isaias nga mo'y mulamoy sa tibok nga yuta mao kaning ikatulong tunglo kay duha na katunglo ang niagi. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia ikatulo daing tunglo day ang duha miagi na. Unsa bang gitawag ikatulong tunglo nga mo'y mutapos sa mga butang ania sa kalibutan o musunog o mutunaw sa kalibutan? Walay lain mao kana ang gitawag og gubat. May prueba bagyod kita ni ana Brad Rome nga ang gubat makasunog sa nakasulat sa Biblia. Doon lagi kita prueba Brad Macarayo tungod sa kasuko sa Dios yang ibubo ang kusog sa gubat din niya mabasa ang prueba sa nasulat sa Isaias
sa iyang kapitulo 42 bersikulo 25 nagaingon, tungod nini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaw kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, tin-aw nga ang gitawag og ikatulong-tunglo mao kana ang gitawag kusog sa gubat, og ang gubat nga nakasulat sa Biblia, ang gubat nga nakasulat sa Biblia mao kana ang gitawag ikatulong-tunglo nga mao kana ang gubat. Og sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, tin-aw nga ang gipasabot nga ikatulong-tunglo, ikatulong gubat sa kalibutan. Nahitabo na. Bradani, kano saan nahitabo ang unang gubat, Bradani, o ang ikaduhang gubat? Ang unang gubat sa kalibutan nahitabo kaniya itong 1914 hangtod sa 1918. Ug ang ikaduhang gubat sa kalibutan tungsugod sa 1939 natapos sa 1945. Ug ang katulong gubat hapit na mabot. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ikatulong gubat ang mahitabo sa kalibutan nga wala pa mahitabo. Sukad sa pagkatukod sa kalibutan nganuman, dunay naa diya sa ikatulong gubat sa kalibutan nga dili nato nakita niadtong panahon sa unang gubat o ikaduhang gubat sa kalibutan sa history sa unang gubat o sa ikaduhang gubat. Nganuman, tungod kay kung maghisgot ta og gubat sa una katong 1914 o katong gubat sa ikaduhang gubat sa kalibutan, panahon sa hapon, ang hitabo ni ana duna pay kataguan ang tao. Pero niining ikatulong gubat sa kalibutan, huna-hunaon na to. Sa Soponias 1 versikulo 2 og 3 gibasa kaganiha, apil isda apektado. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ngano nga apektado ang isda? Nga tuwa sa ilawom, nabuhi sa ilawom sa tubig. Ngano? Tungod kay Bradani, unsay maka-apekto Bradani sa bisan pa ang mga isda apektado pag abot sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ngano Bradani nga maapektahan ang mga isda Bradani? Unsa di ay ang nadala na sa hangin nga mo paingon gihapon dito sa tubig pag abot ni anang panahon na Bradani, kung mahitabo buulbo ay ikatulong gubat sa kalibutan. Ang ikatulong gubat nga mahitabo sa kalibutan Brad Macarayo, kuha naman guni ka ng nuclear war. Busa wagi mabili niya ni sunugon maginantanan ang inyo ang mga langgam sa langit masunog tungod sa kalayo ug ang dagat masunog gyapon mohubas tungod sa kalayo gyapon nga buhian sa nuclear war, mga nuclear bombs. Mao na nga pag-abot ana apektado, mao na giingon nga Dios na lang ang nahibalo sa mga tao, depende na lang na sa paghatag niya og kaluwasan pag-abot ni anang panahon. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O gikinahanglan nga pag-abot ni anang panahon ang tao makadangat asa dapit ang gikayusahan sa amahan o sa anak. Kadaghan na namo ni gihisgutan diri sa programa namo sa kahanginan. Sa Mateo 6 sa footnote, gingon kana diha nga nagkahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Sa purpose nga nagkahiusa sila, sa tumong nila nga ang mga tao ni anang panahona mapadad-an og manluluwas dinhi sa kalibutan, og ang gikayusahan sa tulo ang Espiritu Santo mao ang ipadala nga mobarog nga mangluluwas pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ngano man tungod kay ang atong Ginoong Kristo dugay nang nisaka sa langit. Sa mabasa nato sa Biblia kauban sa mga apostoles, bisan pa ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo magibilin dinhi sa kalibutan ni atong panahon na tungod sa misyon, wala na bisan usa ka buok apostol karon nga nahibilin apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang gisulti sa atong Hesukristo sa dinhi pa sa kalibutan, naghisgot siya og manluluwas, naghisgot po siya dakong kasakitan. Kung nagpasidaan man siya og dakong kasakitan, nagpasidaan po siya nga doon na po'y magbarog nga manluluwas, nga kanang manluluwas iyang gitudlo. Siya ra po'y nagpahibalo. O kana nga manluluwas, dunay kalambigitan pod ang amahan
ni ana sa manluluwas nga ipadala diri sa kalibutan. Pero bradani, para pagprueba, doon na bagyod tayo mabasa sa Biblia, bradani, nga ang Espiritu Santo gipaila sa atong Ginoong Kristo kung pananglitan mo abot na ang ikatulong gubat sa kalibutan. Pag abot ni anang panahona, may kalambigitan ba ang Espiritu Santo bahin sa kaluwasan sa tao? Adun na kay priba na Brad Makarayo, kana si Kristo mismo ang nagpahayag. Sayang pahayag nga nakasulat din sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 15 ang tud sa 17. Basahan na to ang New Passion Translation, pero idritsot na lang sa Misaya. Matod pa, ang inyong gugma kanako, naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako magampo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og lain nga manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran, ug siya mahimong inyong higala sama kanako, ug dili kamo niya biyaan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili sila makakita kaniya bisan sa pag-ila kaniya, apan kamo nakaila kaniya, kay masuod ninyo siya og mupabilin siya uban kaninyo og anha kaninyo. Busa klaro kayo nga ang gisaan ni Kristo magpadala og lain nga manluluwas nga ang mao ang Espiritu Santo nga gikan kini sa amahan, og ang kalibutan dili makadawat kaniya kay di man makaila ang kalibutan nini. Pero kamo matud pa ni Kristo makadawat kamo kaniya kay makailaman mo kaniya og mao na siya ipon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang Espiritu Santo manluluwas. Huna-hunaon na to nga ang atong Ginoong Kristo nagsulti siya o tinuod. Pagsulti sa atong Ginoong Kristo kauban sa mga apostoles, wala makasapon sa 1914. Pero gisulti na, miagi na. Unsay prueba? Basahon kay nako nga ang unang tunglo gubat man, ang ikatulong tunglo gubat man na. Unya nahitabo ng duha. Basahon nako asa nahitabo ang una. Niya sa bugna 9:12 giingon, ang nahauna nga tunglo gubat man miagi na ania karon moabot na ang duha ka mga tunglo sa human ni ining mga butanga. Gisulti na daan nga ang una hitabo na ang unang tunglo pero moabot ang duha. Pagbasa sa 11:14 ni Bradani kaganiha, ming-agi na ang ikaduha ka tunglo. Sa ato pa unang tunglo og ikaduha, miagi na ang ikatulong gubat mao'y wala pa kay ang unang tunglo gubat man na, ikaduha gubat man na. Ang pangutana kanus anay tabo 1914 dugay ng panahon ang atong Jesucristo wala na sa kalibutan. Pero gisulti na daan nga nahitabo na. Nga nahitabo na ang una og ikaduhang gubat sa kalibutan. Huna-huna ang 1914 ang unang gubat, unya ang ikaduhang gubat kanus Bradani nagsugod Bradani 1939. 1939. Unsa nga bulan? September 20 plus. So ni ana nga mga bahina ang nakasulat diha sa Biblia, nahitabo na ang una ug ikaduhang tunglo nga mao kanang ikaduhang gubat sa kalibutan. Pero gisulti daan, wala pa natabo. Pero nganong giingon mo ato ba ikatulog, gipamug-atan lang sa Biblia para kanato na ining panahona karon nga di ta magkumpiyansa. Bisan to ang unang gubat, ikaduhang gubat sa kalibutan, pagsulti o pagsulat, wa pa nahitabo. Kay 1914 pa nahitabo. 1939 pa nahitabo ikaduhang gubat sa kalibutan. Pero gisulat na daan panahon sa atong Ginoong Kristo. Gisulat nga nahitabo na ang una o ikaduhang gubat. Nganong naingon ana? Para pagtuman sa dakong kasakitan kini nga may tabo gipasidaan nga pamug-atan kini sa tao. Kung kinsa man ang makatunong ani nga pananglitan ang naa sa 1914 nakasinati sa mo, wala sila makaabot na nining panahon na karon. Ang uban gani nga mga nakasapon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, 1939 nagsugod paingon sa 1944. 45. Niya na panahon na ang uban gitawag magkarog mga veterano. Unya ang pag-abot na ng uban dugay nang nangawala. Unya pag-abot ana ngano pa man giingon nga moabot ay katulog, ingon ni sa atong Jesucristo dakong kasakitan. Ngano gisapon sa atong Ginoong Jesucristo nga mahitabo ang katong unang gubat ug ikaduhang gubat, pero ang pangandamanan sa tao kining ikatulong gubat sa kalibutan kay maunay pinakakuyaw. Ngano nga maunay pinakakuyaw? Nahitabo ang unang gubat sa kalibutan 1914. Nahitabo ang ikaduhang gubat sa kalibutan, pero ang kalibutan wala matunaw. Ang kalibutan wala pa masaksi na to nga natapos ang tanang mga butang. Pero kining ikatulong gubat sa kalibutan, gisulti na pagkahagba na ni sa kalibutan,
o pagkatapos sa mga butang o pagkatunaw sa kalibutan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia busa pinakakuyaw. Ang dakong kasakitan nga mao kana ang ikatulong gubat sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao na nga angay pangandaman sa tao ug ang tinguhaon sa tao makadangat ka sa gipadala sa Amahan ug sa Anak nga mao ang Espiritu Santo nga manluluwas nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Okay, sa kang dili mag-apas. Ang atong Ginoong Kristo gisulti niya ang Espiritu Santo manluluwas. Unya pabayan-bayanan nimo ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug naa pagigisulti sa atong Ginoong Kristo. Pag-abot sa tanawa gani ang maggubat gani sa katong nahitabo sa Ukraine o sa Russia gani ang nahitabo gani. Dakong gutom sa nahitabo katong gubat sa Israel o sa Iran. Kun lang taon nato sa YouTube, makita nato dito nga dunay mga bata taw sigig hilak, sigig hawid sa tiyan kay gigutom, walay makaon. Unsa na kag mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan? Unsay makuha sa taong pagkaon? Bradani, ang mga pagkaon sa pag magtigom ang mga tao pag abot sa katulong gubat sa kalibutan, bradani abot ang tubig ug ang mga pagkaon, bradani makaon pa bakas tao. Sigurado gid nga din natungod sa radiation makahilo maguna ni mo penetrate man na sa tanang pagkaon tubig ug kanang nasangin so wa na gyud mga kaon mabaw na mainom ang mga tao na ng panahon na. Mao na pag-abot na dakong gutom ang mahitabo mga kaygalaan nga nagsunod sa among programa. Pero luyo ni anang tanan nga dakong gutom mahitabo. Nagsulti daan ang atong Ginoong Hesukristo nga dunay paglaom ang tao. Unsang paglaom? Sa pulong nga maggula sa baba sa Dios. May prueba ba kita ni anak, Brad Bobby? Og naay pruweba jud diha, Brad Macarayo, na mabasa nato sa Mateo sa King James Version, kapitulo 4, versikulo 4. Apan kaniya mitubag siya ang nag-ingon na hisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay kundi matagpulong nga gula sa baba sa Dios. Musa gitinaw. Sa gibasa sa kaubang ministro, sa gisulti sa atong Hesukristo, og si Jesus mitubag kaniya, nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matagpulong nga nagula sa baba sa Dios. Nianang bahina, mao nay apason sa tao asa tong manluluwas nga mong Espiritu Santo. Doon na pagilain nga angay tinguhaon sa tao nga makaplagan sa tao. Asa man na ang pulong nga nagagula sa baba sa Dios, buti pasabot gitudlo sa Dios ang pulong sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. May tabo man ang gutom sa nakasulat sa Biblia, naisulat na ang tao di mabuhi sa tinapay lamang o mga pagkaon nga bisan unsa kun dili sa pulong nga gihatag sa Dios. Gitudlo sa Dios. Ang problema sa pagkakaroon kung ang tao magpabayan-bayan sa pagpangita. Ang Mateo City baya, nagsulti baya ang atong Ginoong Kristo. Tinawi ang ikayo din eh. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo sa Mateo City, nag-ingon sa nakasulat sa Biblia, giingon sa pagpayag, pangayo og kamo paghatagan, pangita og kamo makakaplag. Bisag diha lang. Unya giingon sa bersikulo 8, kay ang tanan nga nagapangayo makadawat o tanan nga nagapangita makakaplag. Ang problema lang kung dili pangitaon sa tao. Naghatag na ang atong Ginoong Kristo giya nga asa ang kaluwasan sa tao pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan naa sa Espiritu Santo. Pero pruibahan ta. Kung ang Espiritu Santo man manluluwas nga gisulti sa atong Ginoong Kristo o ang Espiritu Santo siya man ang gitudlo unya nagsulti ang atong Ginoong Kristo nga dunay pulong nga itudlo sa Dios magula sa iyang baba. Gipamatud-an ba yun sa Biblia nga ang Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang? Oo. Gipamatud-an kana sa Biblia. May prueba ba gyud kita ni ana sa Biblia, Brad Rudy? May prueba gid kita, Brad Macarayo. Niya sa Juan sa iyang kapitulo 14 ug sa iyang bersikulo 26. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa gitinaw nga ang Espiritu Santo mao ang puli sa atong Ginoong Kristo mutudlo sa tanang mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og ang Espiritu Santo
Kung basahon kana sa balaang kasulatan, siya gyud ang mutudlo sa mga butang o ang pulong nga gisulti sa atong Ginoong Kristo, mapamatud-an ginato. Ang Espiritu Santo gyud mao ang magatudlo sa mga pulong, litra por litra. Mabasa nato sa Biblia, Brian, nabagid kitay mabasa sa Biblia, litra por litra nga ang Espiritu Santo mutudlo gyud sa mga pulong. Nabagid tay mabasa sa Biblia. Hagi kita mabasa Brad Macarayo litra por litra. Diri sa atong gamit nga referensya karon ang pulong sa Dios og diri sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17 og ang giingon o gamitan ninyo ingon ang helmet nga nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw na nga ang Espiritu Santo mutudlo sa mga butang, muhatag sa mga pulong gipakasamag espada. Ang pulong sa Dios Hebrehanon 4:12 gamhanan. Og sa gahom sa pulong nga gipakasamag espada nga ihatag sa Espiritu Santo. Ang pulong nga gipakasamag espada sa gahom ni ana ang tao maluwas bisan pa sa gutom, kamatay og sa gubat sa atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero mahulog man og private interpretation kung dili nato basahon ang Biblia. Brad Louis, mabasa ba gyud sa Biblia litra por litra nga sa kagahom sa pulong gipakasamag espada luwason ang tao panahon sa gutom, gubat ug kamatay? Letra por letra gyud Brad Macarayo. Aniya basahon nato ang nakasulat sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Mo kini ang giingon. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. No, busa sa nakasulat sa Biblia litra por litra nabasa na. Mo na giingon nga ang pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Usay gisulti sa atong Ginoong Kristo, naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Kinsay mutudlo? Espiritu Santo. Sa unsa gipakasama? Gipakasamag espada. Sa gahom ni ana, maluwas ang tao panahon sa gutom, gubat, og ingon man kamatay. Lusok ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Busa, importante ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Importante nga siya atong dawaton o siya atong patalinghugan ining panahon na karon. Ang problema kung maabta na lang ta sa ikatulong gubat sa kalibutan di patakadangat sa pag-alagad sa Espiritu Santo o dili pata makadawat sa mga butang nga ihatag sa Espiritu Santo o ihatag niya nga mga pulong. Mauna ang pinaka problema, mauna ang pinakakuyaw sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero kung lantaw na to sa Biblia, kung kinsa kining mga tao nga gitudloan sa Espiritu Santo ug nakadangat na, mga alagad ni sila sa Espiritu Santo. Nangalagad ba sila sa Espiritu Santo? Tungod kay nakaplagan na nila ang Espiritu Santo nga gisulti sa atong Ginoong Kristo nga mao ang manluluwas. May mga alagad ba gyud ang Espiritu Santo, Brad Jordan? Aduna gyud Brad Macarayo ug ato lang pagbasahon diri sa Roma City Size. Roma City Size. Mao kini ang nakasulat. Apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa tin-aw nga dunay bag-ong nagkinabuhi nga mga alagad sa Espiritu Santo. Mga alagad sila sa Espiritu Santo, bag-ong pag-alagad og sila mao ang gitudloan sa Espiritu Santo, sila ang midawat sa mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa mailhan nimo ang mga alagad sa Espiritu Santo tungod kay dunay prueba nga pulong nga anaa nga nadawat nila ug bisan pa katong bag-ong mo mususi ug bag-ong nga mudawat ni ana ug kana madawat ba ang pulong naa ikapamatuod mga kahigalaan ug mga kaigsuonan ug dili lamang kay mga pulong lang mga butang nga ihatag sa Espiritu Santo bisan pa ang pag-ampo ihatag sa Espiritu Santo sa iyang mga alagad tungod kay siya ang manluluwas siya ay nahibalo unsa
ang pag-ampo nga ihatag sa diha sa iyang mga alagad tungod kay siya man ang manluluwas. Siya ra po'y nasayod kung asa ang pag-ampo kay iyang patalingugan. Unsa ang pag-ampo sa iyang mga alagad ngadto kaniya sa Espiritu Santo nga iyang patalingugan tungod kay siya ang maghatag sa kaluwasan. Siyempre siya pod ang maghatag sa pag-ampo. May pag-ampo ba diha sa Espiritu Santo, Brad? Art? Aduna Brad Macarayo, atong mabasa dinhi sa Judas siyang kapitulo 1 bersikulo 20, ingon ani ang atong mabasa. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan. Pag ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia may pag-ampo gyud diha sa Espiritu Santo. Importante nga ang tao makadangat sa Espiritu Santo. Pag nakadangat ka sa Espiritu Santo, makadawat ka sa pag-ampo nga iya sa Espiritu Santo. Makadawat ka sa mga butang nga ihatag sa Espiritu Santo ug may mga ilhanan. Doon na dayoy trabaho ang mga alagad sa Espiritu Santo. Ang ilang trabaho sa pagpahibalo sa mga tao, labi na sa pagsalig sa tao. Kung diya sa Espiritu Santo, ilabi na gyud ni anang atong palaabuton ang katapusan sa kalibutan, katapusan sa tanang mga butang, katapusan sa mga taong laglagon sa Dios nga mao kanang ikatulong gubat sa kalibutan. Ang trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo sa pagpahibalo nga ang mga tao kinahanglan magsalig diya sa Espiritu Santo pinagis ilang trabaho sa pagwali nila sa ilang gialagaran. May prueba ba gyud kita, Bradani, sa Biblia nga dunay mga trabaho ang mga alagad sa Espiritu Santo? Aduna Brad Macarayo, o kay mga alagad mo sila, siyempre ang ilang ibalita, mao ang Espiritu Santo. Sumala sa itong mabasa sa unang Pedro 1:12. O kanila gipadayag, dili silang kagalingon, kundili kaninyo na nag-alagad sila. Diya sa mga butang nga karon kapahibalo na kaninyo, pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang anini ang mga manulunda ng andoy sa paghudong. Usa mga alagad sa Espiritu Santo, magsangyo sa ngalan sa Espiritu Santo. Sa katumanan, Bradani, Wala lain ang pagtulon sa PADM, kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, kay kita lamang sa tanang tibok kalibot ang nagwali sa tinuod nga Espiritu Santo nga atong gibalita alang sa kaluwasan sa tao. busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw na nga ang mga ilhanan sa alagad sa Espiritu Santo magwali sa Espiritu Santo o ipahibalo nga ang tao kinahanglan matimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan o ang muhimo ang Dios mismo sa nakasulat sa Biblia. May prueba bagid kita nga doon ay timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan, Brad Bobby? Meron jud Brad Macarayo, mabasa na to sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Og ayaw ninyo pasakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kini nagatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa giingon ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios na kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung basahon kana kanang giingong pagtubos adlaw sa kaluwasan sa Bibliang Katoliko nga pagaluwason kamo. Kung basahon sa ang pulong sa Dios sa nga translation ayaw ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios kay siya mao ang ilhanan na kamo iya na og ang kasiguruhan sa pagtubos kaninyo sa umaabot nga adlaw sa paghukom. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, makasigurado ang tao kung ang tao mangalagad sa Espiritu Santo, tiyak na ang tao maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, pag nangalagad ka sa Espiritu Santo, nga ang timbre sa Espiritu Santo, diha mahimutang ka na sa agtang sa Pinadayag City, versikulo 2 hangtod sa versikulo 3. Og ang tao nga walay timbre sa Espiritu Santo, diha sa ilang agtang makadangat, dili makadangat sa kaluwas. Diha sa nakasulat sa Pinadayag 9 versikulo 3 ug 4. Og asa dalon sa Espiritu Santo ang iyang mga alagad og gitudloa tungod ang kalibutan matunaw og matapos og ang mga buta dadon niya sa bag-ong langit og bagong yuta diya sa ika-2 Pedro 3:13. Mga kaigalaan og mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Among gipanghinaot ngayon sabta ng mga kamaturan. Kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Herbuenis Macarayo. O kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Louis Duñas. O kini usab si Arturo Saltarin. Iniusab si Brother Rudy Camos. Inusab si Brother Jerry Villacura Munja. Kinisab si Renato Tumandan. Inasab si Brother Earl Brian Padiron. O kiniusab si Brother Bobby Arado.
Kinusab si Brother Romy Rama Camus mo yung kaninyo dagang salamat yung pagpaminaw o mayong gabi kanatong tanan.